manghigala mga kasama. Atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Philly. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan ang atong magtatampo si Philly. Problema bahin ni sa kumbana nga pagkaway buot gid niya aron inyo masabdan no ingon ini ang mga paghitabo. Are daw samtang magkatakanta din bukid kay maginom-inom ta dining tuba nga way tungog kaning lina. Mo na ito ba nga panaklaan kay panaklaan. Panaklaan. Way tungog. Larga. Kana mo na ginahan ako. Larga. Abre. Sano kitang duha pa isano. Sano bisag asa ta maestranyo. Sano kinsa pa ba ang magtinabangay, ang mag-inunungay, kita lang sano. Sano bisag asa tang dapita. Sano bisag unsa pang oras pa. Sano sangpita lang. Basta ikaw, basta ako, o kita sano. Sano unsay ako maoy imo. Sano unsay imo maoy ako. Asan sano maulay diferensya. Sano kung parti lang sa gugma. Sano bahala na ko. Bahala na ka kung sa bate ija-ija ta. Sano say ako maoy imo. Sige ka boy, amigo ka ba? Sano Sanong daw, oral na may yaw-yaw sa layo. Makita garo ha? Naon sa siya. One? One! One. Hindi itong bagyo ha? Sungasun ko na ito ha? Amigo ha? Sungasong. Sungasun na ito ha? Sungasong ko. Batin ka na! Kada! Ay, pre! We! Ay, no yan doon! Ganun gabano yung mga pre harta kita. Doon sa mga. Kuno nga sa dahi hapon na. Dito ba ripote ay. Umar sa na, inom sa dadare. At wasan na akong sa kaitarya rin. Oh, sa itarya. Sa umbala no ay. May importante na dito tiyan dali dali. Oy, no itan! Dali. Dang dra. Ali dang dra. Ay. Kali ito. Pamin ako na eh. Paimina, amin style. Sa amin, minun ka na akong gitari dara. Unsa mga. Pare makamu ni mo amin. Kumpare, yaw amin. Kasi ginubo sa bakuna nimo. Kumpare na ngayuan. Magnuhim kay kuno yan kumpare no. Salamat ni. Sige, ugihan, guwapo, macho, mura kag lawas sa fighter wine. Diba? Amal ni. Nahiya sa laki ipitas babae mo, ne? Mauham sa tahanan ni. Sa mga ni. Pero pinangar malulaw ka, ha? Kung gani ko makasuway uyam na ng babae ni. Lalaki. Kabaw noon. Kasuway kag kabaw, ha? Mura, ikaw do, kasuway kag kabaw do. Hindi ko bahala na gino. Mungaan ni iya, Mungaan ni nani. Mura ni siya, mungaan nani. Nani. Abi ko, pareha ka ni Santo Yuyoy ba? Iyahaan na ipunto ka. Santo Yuyoy, inan. Tanay, bagi ka na ako na nga, gikan sa bata pa ko, niya na gyud ko nimo, ug tagsar gyud ko lugsong uban nimo sa bata, di ba? Ang sargod. Kun mag tumod magani kag mga lagot mon, ug utanon dito Patag, hindi ka makuyog na ko. Usahay, pero makuyog ka. Ato kay kasi pakilig ko yo. Diyan ko permis bukid, diyan ko permis bukid. Sige. Kung wala pa ka dong naway, no? Di ko makabutan ng pananay. Miss Pedro, di mo magkatakanta rin eh. Di mo kaunmara ng yuta kay idara naman sa taon ni Pedro ako. Oh, idara na. Sakit-sakit naman yung tuhod na maghawak. Bay mo kay tuhod ra. Hindot yung tingog no, mo hiko. Iko? Priya mo istoryahan ba, hiko. Alagi. Nay. Ikaw yan akong kahabag din eh dong. Giisip ko na ikaw nga, anak ka. Pero ay nag-amin ako kay kita rin dara.
Lain lagi. Ang dungan gani tagatog gikan sa unto hangtod karon ino ta. Ang sa mong kanon ni Anton, mao siya akong kanon. Naiigas ubang gagaon ay. Iyo ko yung nagagaon kaya di ko magigagaw di mo ako ra kang anak isip na tika mao na nga bisag unsay akong kaon sa ka ha kaon ko bato niya kaon ng bato Kaon tikahoy, kaon sa nasit, tikahoy. kaon tim tika wala ko aga Ay, sayo kay kung nailo sa akong ginikanan. Nailo. Nailo ba? Huwag wili ka maliog nailo ka Nahiwa ba? Huwag tang ba? Bata pa nailo ko. di kay nailo Magani, nailo. Dito kilo-ilo ang muli siya. Bata pa ko, diyang ang akong ginikanan. saan matay Matay na. usa ito na matiyan si mong ginikanan dong Matay, lumusabaw. Spaghetti. kay ingon nga spaghetti Spaghetti. Energetic na sa tik-tik-tik. Linda ni istorya Kasara lang kong anak na eh. May lang yan eh. Kay naadyo ka na eh. Sagop na ko. Namat ka na eh. Namat ka na. ay Linda kamu Pedro kay Ari kisa ko. Aki ako nanoy kay ko mo gawas pa karaan naman ang imo ang saop sa Karaan kayo na karaan sa ang saop sa imong ginikanan ako ba karaan kay kung saop sa imong ginikanan mao na nga gila tika Magin. mao yun ay Ay, kulang siya pangupa ko na eh. Ano ka? kunaon na lagod to sa akong anak to syudad dong Ha? Lalaki sa mong anak no eh. o dong ha Ha? murag samar mo gid lalaki dili lalaki babae siya daga na kayo litaw naman pug ka Babae mong anak no eh. Kani pa daw ang gini. Sa among panagbuhag sa akong asawa, dinhi na ko balin po yun dito sa bukid, dinhi yung bukid. Daghan ang mga katuigan nga milabay. Nagbuhag mis ko asawa. Nya, ang imong anak na babae no eh. Tanawa. Ay, kay soltero ko. Permi konggi, suportahan akong anak. Mao yun, Padanag pirmi kwarta. Para pirmi kwarta. Alang siya mag-eskwela. Kana o ang inahanglan. Ikan. Dili sabot. Abot dinhi sa bukid. Kana. Mo na. Ibolig yung siya istorya no eh. O pa o. Right. Pila na katuig, pila na katuig. Do. Ha? Pila na katuig labay. Pila ka tuig. Pila ka tuig nilabay. Ako may pangutang. Gimingaw na kay ko ni. Sige bingo ka sa mga anak. Bago Wa ka tuig sa isang news dili. Imo nang anak si. Abi sakto dis Pedro dong gibingaw ko sa kong anak taon malooy. Siya nga no eh. Ha? Siya nga yung anak. Pili. Pili? Pili si Sidat. Pili yung pangan. Pili ang nga taon dong. Pili. Murag, Ha? murag mga tigpatanto na stasyon nila. Pili. Energetic natin sa tik-tik. Energetic natin sa tik-tik. Ayaw na kapila! Recorded by X Thunder Gaming. Mao katong unang higayon nga nailhan ko niya nga ako si Feli. Unya, Cellphone ni Anton. Iyan ni. Tanday para rin ako. Kaon ko dyan Nay. Nay, Anton. Nay. Ano? Agay! Ano do? Nay, pagmanta. Nay, Anton. Ano dong? Imo tintin nga cellphone. Ang baliwag ko nung biya. Nay, Anton. Hello? Pa Anton, Lidak? Nagkila ka ano ka? wala si mama pa. Patay na siya. Sa? Tinuod ba ka nagisultin mo anak? Upa, tinuod lagi. Dili ka tiyaw-tiyawan ni Uy. Unsay, gikamatihan sa imong inahan! Ikaon og batuli. Og sunlutan. Wa kay lisip. Isprikitik, walastik! tungod sa maong hitabo, giaghat ko ni Papa nga papuyon sa bukid uban niya. Pero akong gibalibaran kay may uyab mo ko sa syudad ug minyuunon ako. Unya, di ko mahimong masayop. Si Ricky Gargid itong nakita na akong misod sa motel. Ug may kaubang babae. Tuko na ko, bi. Bantay ka lang yun, Ricky Gar. Bantay ka lang yun. Ikaw, gid ni Ricky Gar. Ay, kinsa ka, uy? Ako ang uyab ni Ricky Gar. Ug gani nagsabot naming mapakasal. Kinsa? Kinsa ni babayan na, Ricky? Kinsa siya? Umangkun ako na yun. Kano, umangkon? Ako imo kong pag-umangkon? Ricky Gar? Sinyas pa nga di mo saba.
Kung umangko ni mo siya, nganong ni amusod sa motel uban niya. Hanga no? Kuan kina anak man siya nga magpapidok ang suga mao nga ako ni siyang akong ayuhon. Litrisya de ka. Hadlok man gani ka mo gunit og battery kay mahadlok ang makuryentihan. Sing Hindi ka karon buwag na Ricky Gar. Diskasi ang atong kasal. Kuya la, isagan siya nga naghila. sila din balik putan sila din. Oh, Ricky Gar. Dali. Sumpayan na to na putol tagbalipay. Oh, da. Uy, wingi ko do. Agoy? Anong sa bombo ni mo? Oh, yun ka, pag umangkon ko. Pag umangkon ko mo, nga uyab ba ta? No, uyab yun ba? Ay, Ispugaw ko nito. Hey! Sige, kabayo kumigo. Kabayo na, kabaw na. Kabaw kumigo. Sige, sige. Bugtaw kita siya ha? Daro kayo, daro! Tubag, sila. Mama ko no. Mura magaling na wag mama ni mo. Amigo kong kabaw, ha? Uy, wala. Isa ka nang amigo ng payag? Saan ka nang miabot? Gilak mo taon ka pinangga ko ha. Maluipon kay si Ricky Gar nga akong uyab og pamanunod. Nasagpan akong may kaubang babae sa motel pa. Suti itong bik-bik. Bigasa nun sa. Bik-bik ba? Wala. Ito silingan niya. Masakit kay pa. Gusto na kong mamatay. Ay! Ayan, Oh my God. Ano niya ka, Dong? Okay. May niya. Gusto ko ipailaila mo sa akong unikay ha. Ha? Ang akong anak na si Pili. Uy, siya si Pili na eh. Oh. Barkada sila tisi. Nakailakan ako. Kagwapo ka macho niya. Nay? Si nakaila ba kuno ka sa akong anak, ha? Oo, ni Pili. Ay, ni Pili doon. Ano yan doon? Bigla sige ka ginuang na. Tungkol kaya ikaw ang filming unod sa mo pag... Mao giday, unod ka na mo day. Gusto kong mailhan nimo Pili ang imong si Noe. Pamanhunon nimo. Noe, si Pili. Si Pili ang gusto kong imong pangasawa ako. Pero pa, Ay, so si Buya na mo kay isip. Inyo ko naman, nahibaw kong maayo ang ugma alang kaninyong duha. patay. Is prakiting ko rasik. Recorded by X Thunder Gaming. Tuo't man, wala mo kapungi ang kagustuhan sa akong amahan. Bisan og di pa mi uyab, nakasal gyud mi. Unya. Akong katungdanan nga kamuhi usahon sa kaminyoon. Feli o Noy? Mayor Bernardino Eliseo. By the way, by the power vested in me, I am Mayor Bernardino Eliseo. Now pronounce you, Noe and Feli, husband and wife. You may kiss the bride. Oh, tukay pa man mo Noe, Pili. Chula mo. Noy, mauwa ko na yun. No, patay. Abang. Kasala gyud mo ha, ipadua na sa hotel ha. Ato din yung himuha ang inyong honeymoon. Honeymoon? Si honeymoon eh. Makao na. Namasaya na ni mo eh. Maba na yan, Ton? Sige. Papa na dong, papa. Papa dong na eh. Ayun na pag ngayon ton. Pasalo mo sa kong anak sa Pili. Papa, Ton. Patol ka rin. Kana. Nagpapa na ka ako, pero toon na lang ikaw. Uy, Noe. Ano di mo kamusikit na po? Ba nag-asawa naman ta? Okay. Na, patay Stick ka ko na ni. stick. Salamat pa, bye. Bye. Kamu lang dua dia. Noe, yan na ta. Yan na ta sa motel. O kitang duha, ang niya din sa kwarto. Gusto ito din eh. Ay magkabayo-kabayo style. Dali gunit na ko. Uyulay mo. Ayaw nag-awaw. Bana naman ti ka asawa man kunin mo. Pili. Buhaton na nato ang sagad buhaton sa bana og asawa dinhi. Magkutaman. Huwag yung may baw? Wa pa magay ko kasuway kayo buya ko bay. No? Bayot na kasuway ka. Sige na ako bahala ni mo. Awa. Tanawa ko. Lugo. Unsa na. Awa. Lugo ka.
Lain ka dako sa bukid. Bukid lain. Hubuon ko ning ubo sa... Ano? Layang gungisi. Ha? Di ko na. Uy, Di ko. ang ano na? Asa ka, uy? Noe! Papatay ko na. Uy, tayo pa, uy! Hala! Noe! Hala, ni Bia. Ti amo nang nikaratil og dagan ang akong bana ni pauli sa bukid ug naabtan na ako nga tuwa didto ni Dug ni Papa Anton. Hangtod karon wa pagid mi magkadug sa paghigda. Unsa man ka mo masultihon? Unsa ni siya oy? Feli. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na to karo adlaw. Si Pili, Ate Pres. Peli. O gatong subayon sa kanang dinali-dali nga pagsubay Ate Pres simpon makini iyang bata, iyang bana bata-bataon pa kay baway kalibutan ko sa inyo na kay gitong agi muragi buyar siya taon ni Anton ang iya nga mahana atong bata nga mao anak siya yang amo taon nga kanang murag dugay na siya nahimuhang adahimo nga kano bitong na ano magtrabaho silang yuta Ate Pres. Murag na ana ba? Oh, dugay na nga unsa sa bro sa tigal bro saop saop ingon bro Joel saop di ay mao na Ate Pres saop na siya dugay na taon-taon na mao nga murag anak lang sa taon na niya Snowy unya pag-abot Ate Pres sa dihang naghanimo na sila ni dagan taon niyang abana Ate Pres kay bata-bataon wa pa kasuway pagkita niya pagubo ni kuan ni Inday Feli so uy unsa man do ka bukid niya paghubo niya sa kanang iyahang underwear baka o unsa niya pagbudo sa buda paghubo sa iyang underwear siya uy nai-ring mapakanta na ni ring ko no Ate Pres So, ihas kayo? ihas pag taon kayo Ate Pres kay way kalibutan kay dito ros bukin nagdako ako ko ni mo Inday katuna na yung kuan pasabta nga mauni dong banag asawa mao kay wa joy kalibutan Ate Pres pasabta nga ang banag asawa mao nilang buhaton inana niya ana basta ikaw ni may baon na pili abam unsa may kasulti di abam karon be unsa ang pagkaton niya Ang gibuhat hinon sa amahan nga pagkasal sa anak ngadto ni atong usa ka kugihang mag-uuma iyang nagkita tingali nga maayong kaugmaon gawas nga kugihan may isag batasan apan ko mo lagi ang mga butanga mo'y pag-aingon sa London man tanan siya pan tungod tingali sa kada bang gitawag sa among probinsya og kanang murag tingali ang taon og kanang kuwang ko sa kalabtik si Noe ba to? Noy Pero dili man may akong tanaw. Ang yaran yung pagka-probinsyano. Para nako, no? Kaya yung kiti man ang yaran yung pagtrabaho sa uma. Hindi man kago sa kikarya siya ra anak siya sa tagiya dito ha pero siya mo daro-daro dito murag giyan gyud bata napit tinitabo sa amo gulyat ngayon murag batasan ng anak. Di unda ko eskwela. Pa-eskwela man siya. Pag-abot ang may isang gulyat, nangasaba. Ha? Nangasaba. Kasaba Ang katapat siya nag-isalda ko naman siya ipa-eskwela o grade 1. Niya, ano lagi problem kayo na batasam na rin nga probinsyano kayo niya, kogyahan na ganyan no? Pag-abot mo siya, ikaw, dugay ka? Niya, abot rin. Ay, maestra, yan ingay. Dugay na niya abot, ganyan, dugay mo kaniabot. Hindi ka. Turbida, no? Ari ka sa Testament, Sirach 7, verse 1. Kung dili ka magbuhat og dautan, walay kadaot nga moabot kanimo. Ayaw daruha ang yuta. Kay kani magdadarom ni magdadaro. Ayaw daruha ang yuta aron tamnan og mga binhi sa pagpanglupig kay tingali unyag mag-ani ka og mas dako nga anihon kaysa imong gipaabot. Mao ni gibuhat ni kuan gidaro daw sa kitarya yara mga yuta. Ikaw nga Cinder, ma'am, Feli, kanang na ang naapog ko'y na aming ito na saway o gamay sa imuha kay iba man ka nga inosente ang imo na bana walang patunin mo dali-dali ato tal kanang mga butanga moabot naman yun na kay ultimo ganing mga hayop mga mananap at Pres makaibaw man yun ana ultimo manok, ero, usap ng mga mananap, bisa ka naman nagkamanggagmay, kipam sa nga ng mga butanga. Nagawa ito ka sa saktong panahon. No? Apan, matot mo lagi ni mo, ang sarili mo pong tanga, itong tanong ni Potana Actipers.
Tiyo may karate pagdagan may polis sa bukid na amtan ako ato dito ni Papa Anton hangtod karon dog ni Papa. Okay. Sa ko naging pabuta kay kanay siya mo sa magdako sa kinabuhi ng ingunanan iya puro ni trabaho ati pres o kaning mga butang ingunanan mo abot na tungod kay kaning buhata ati pres may pag-ingnon sa mga simple po gunahuna nga kanang gasubay gyud sa mga kanaran mingon mag sulundon man ang buhata di na ka manistil na tudloan kami kay bawar ka nga ana no lain sa kayo kita babae pres na kita mo magpakita ng agresibo kay parte ng mga butangan magisawayan po ta di ba salamat sa pagpadagat among dalumanon Kula ko ang pasultihan.